Alagad nga tinud-anay nga walay gipili sa tawo or walay pagpili sa tawo. Okay. Ang tulo Marcos Kapitulo 10 versikulo 45 igsoon. Niingon siya didto nga kay ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaran kun dili sa pag-alagad ug sa paghatag sa kinabuhi kalukat alang sa kadaghanan. Libutan karon igsoon pag once nga mag-alagad ka ngadto sa atong nisig ka tawo, ah, dako kayo og kalahian no sa espirituhanon nga pag-alagad. Kay sa kalibutan nag-alagad ka pero pero pinili ang tao nga imong gialagaran o imo kanang word nga alagad nga pag-atiman or pagpansin ngadto kaniya. Tanaw nato nga murag dili siya kabalos nato, dili nato siya tabangan. Tanaw nato nganong tabangan man nato ni nga wala man gyapon ni say mahimo kung tabangan nato. Example na lang tanaw nato sa tawo nga murag walang-wala gyud then karon nakita gyud nato siya nga tabangonon but ikaw ang imong unahuna nagpabilin nga dili ka motabang kay tungod kay kanang tawhana di gid na makabalos sa imuha. Maunay mindset kinaiya sa kalibutan igsoon nga magtan-aw sa ilahang tabangan, magpili kung kinsa ang ilahang tabangan. Pero but Jesus niingon siya sa Marcos igsoon nga wala siya moadto aning kalibutana para siya alagaran. Kung siya mismo niingon nga siya ang moalagad ngadto sa kadaghanan. Nagput pasabot nga kanang mga butanga, kanang mga pulong nga igsoon walay gipili si Hesus nga tabangan, wala siya gipili nga alagaran. Kay matud pa igsoon kay ang tinuod nga Kristohanon makita diha sa kaning pag-alagad ngadto sa iyang isig ka tawo. Kay duha ka mag-uuma nga nagtanom sa ilahang yuta. Ang usa ka mag-uuma samtang nga nagtanom siya, gipili niya ang yuta nga limpyo. Tan-aw niya nga limpyo ang isa ka yuta, gitamnan niya, gipugasan niya. Pag tan-aw niya sa pikas nga nagagsagbot ang yuta, wa niya gipasagdan lang niya, gibiyaan niya. Ug katong usa ka mag-uuma, wala siya gipili igsoon. Kutob siya makit-an iyang gitamnan. Mapangit man o dili, gitamnan niya, gipugasan gid niya. Pag-abot sa ting-an ang pinakadaghan nga naani igsoon ang kadtong mag-uuma nga walay gipili nga yuta, gitamnan igsoon. Ngun ana usab ang atong pagpangalagad diha kang Kristo. Once nga magtan-aw ta, mutabang ta sa atong isig ka tawo, walay gipili igsoon. Wala tay pilion igsoon. Patingala bitaw ta miingon ang Mateo 25 bersikulo 42 ngadto sa 43 down 44 to 45 igsoon. Niingon si Jesus didto nga sa panahon nga niadto ako sa inyong panimalay, nangayo ako og tubig, wa ninyo ako paimna. Sa diha nga hubo ako, wala ninyo ako bistihi. Sa diha nga nasakit ako, na ako sa bilangguan, wala gid ninyo ako giduaw. Pat nitubag ang mga tawo, ingon siya, Ginoo, kanus ka man namo nga niadto ka sa balay nga nuktok nga wala ka namo pasudla. Kanus man ka nangayo og tubig, nagiuhaw ka nga wala ka namo paimna. Ug kanus man ka nagmasakiton nga wala ka namo giadto. Ang tubag ni Jesus Christ igsoon kana kung inyo nang gibuhat sa labing ubos nga tawo, mas daw sama kana gibuhat ninyo sa kuha. Igsoon ang atong pagtratar sa atong isig ka tawo, kung giunsa nimo siya pag-atiman, kung giunsa nimo siya sa sulod sa imong kasing-kasing pagmahal, mausab igsoon ang impact ngadto sa ato ang Ginoo. Nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Mo nga wala tay pilion igsoon. Atagan ta mo og tulo ka punto nga ang sagid ang tinuod nga pag-alagad igsoon. Number 1 ang pag-alagad mao ang timaan
sa tinuod nga anak sa Dios. Okay, ang Juan 14 o no, Juan kapitulo 13 bersikulo 14 ngadto sa 15 igsoon. Gibuhat ni Hesus ang pinakaubos nga trabaho. Unsa man tong pinakaubos nga trabaho igsoon? Katong paghugas niya sa mga batiis, sa mga tiil siyahang mga apostoles. Dili dapat buhaton sa usa ka agalon nga ngadto sa imong mga ulipon nga maghugas ka silahang mga tiil. Pero ba't gibuhat kana ni Hesus nga kana nga mga literally gibuhat na ni Hesus igsoon nga niingon sa didto nga para kanang iyang gibuhat nga para sundon sa iyahang mga tawo pag siya wala na mawala na aning kalibutana. Sa ato pa igsuon, dili ta magpili kung kinsa ang atong alagaran. Dili ta magpili kung kinsa ang atong serbisyuhan. Kay matud pa sa Ginoo, buhata ang tanan ug ayaw pagbase sa imong kalidad. Kay tungod kay ikaw taas na, tungod kay ikaw powerful ang imong ngalan, powerful na sa inyong lungsod o asa man butang igsoon sa church, powerful man imong pangalan, pero niingon ang Ginoo didto, dili na maoy hinungdan nga dili ikaw mutabang ngadto sa imong isig ka tawo. Ipaubos ang imong kaugalingon sama ni Jesus Christ. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon, iyang gihugasan ang iyang mga apostoles, iyang mga tiil igsoon. Mubuhat ta nga dili ta magpaabot nga pasalamatan ta. Mubuhat ta nga sulod sa atong kasing-kasing igsoon. Kay nakita sa Ginoo ang atong kinasing-kasing nga trabaho. Mutabang ta sa isig ka tawo nga dili ta manghayo og pagpasalamat igsoon. Maunay tinuod kung ikaw anak, kung gusto ka nga mahimong ma-prove nimo nga ikaw tinuod nga anak sa Dios sama ni Jesus Christ, iyang gibuhat ang tanan igsoon. Nagpaubos siya siyang kaugalingon, iyang gibaba, no, gibaba niya ang iyang ngalang Jesus para lang serbisyuhan niya ang iyang mga apostoles igsoon. Kay ikaduha ang tinuod nga pag-alagad dili magtan-aw sa naong. Isa ni siya nga may bawaan nato igsoon nga ang pag-alagad di ay wala tay pilion, no? Tungod kay dato siya, siya lang ang atong tabangan. Kay sa rason kay once tabangan nato ni puhon, makabalos ni sa tua. Pag pobre, di ka mulingi, di ka mo tabang, di ka mo alagad kay ngano, wa man unang ang mindset nimo kay dili man ni siya kabalo sa kuha. Dili man ni siya ka mo balos sa kuha. Unsa man iyang ikabalos nga pobre man siya. Mo gani pilion nimo ang imuhang tabangan. Maunay pinakadakong mali igsoon sa usa ka Kristohanon nga nagsunod diha kang Hesus Kristo igsoon. Ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 na wala tay palabi-labihon nga tao. Dapat pantay ang atong pagtan-aw sa atong isig ka tawo. Kung mitabang ka sa dato, mutabang ka sa pobre. Kay ang Ginoo nakakita niya na igsoon. Kay ang atong pag-alagad aning kalibutan na igsoon, dili ni usa ka business or negosyo nga mobalik sa imuha nga makita dahil nimo karong adlaw nag-business ka, nagnegosyo ka, then pagkahuman nimo business, mobalik dahil sa imuha ang imuhang ginansya. No, dili na mao igsoon. Ang pagtabang nato, ang atong pag-alagad igsoon, usa ni siya ka mission ngadto sa atong Ginoo igsoon. Mission gini nga motabang ta sa Ginoo nga wala tay tan-awon nga tawo, wala tay pilion nga tao igsoon. Sama bitaw ni Sakeo sa diha nga padulong si Jesus Christ ngadto sa Jericho igsoon, sa diha nga niabot sila sa siyudad sa Jericho, dunay usa ka tawo nga si Sakeo nga niadto gid kan Jesus Christ. Ug sa diha nakita ni Jesus Christ si Sakeo, giingnan siya didto nga Sakeo kanaog diha kay moadto ako sa imong panimalay. Unya sa diha nga nakadungog ang mga tawo, niingon ang mga tawo, nganong didto man na siya moadto sa tawo
nga kawatan nga lupigan nga dili gani kabalo maluoy, dili kabalo mutabang. Oo. Pero sa diha nga wala man ang gusto ni Jesus Christ igsoon kay wala niya gitan-aw ang tawo kung kinsa ang iyahang tabangan. Wala siya gipili igsoon. Gusto niya nga pantay-pantay ang iyahang pagtagad makasasala ka man o dili. Gusto sa Dios nga tabangan ka niya igsoon. Maunay gusto sa Ginoo i-prove niya igsoon. Ang last igsoon ikatulo, ang ganti sa pag-alagad dili gikan sa tawo. Kung ang unahuna nimo mutabang ka kay para baluson ka sa tawo, no igsoon. Ang tinuod nga Kristohanon wala magpasi, wala magunahuna sa ibalos kaniya. Kay matud ba sa bersikulo igsoon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 23 ngadto sa 24 ingon sa didto nga ayaw kamo pagunahuna nga balusan kamo sa tawo. Ako ang mobalos kaninyo. Unsa ang imong gibuhat igsoon? Ano nato ang murag kapoy mo serve kay usahay walay mo recognize sa tuang trabaho, dapit at paningot, kapoy tungod magunahuna ta nga grabe naman pud walay nag-recognize sa tuwa. Usahay masakitan ta kay walay kabalo mo appreciate sa tuang trabaho. No igsoon ayaw ingon anaa ang imong mindset. Is mali kana nga pangunahuna. Dapat mobuhat ka bisan pag dili ka ma-appreciate kung bisan pag dili ma-recognize dili ka man ma-recognize igsoon dapat buhaton nimo nga mutabang ka moalagad ka ngadto sa imong isig ka tawo kay matud pa sa Biblia ang balos niya na dili gikan sa tawo kun dili gikan sa Ginoo. Mutabang ka serve ka ngadto sa atong isig ka tawo nga nanginahanglan igsoon kinahanglan nga atong i-mindset nga ang Ginoo ang mo balos niya na igsoon. Kay ang tinuod ng Kristohanon igsoon makita sa pag-alagad. Dili wala magsukod, dili sukdanan ang pagkadato igsoon sa usa ka Kristohanon. Dili sukdanan ang titulo, ang profesyon o masteral doctorate ka man nga pagkapastor igsoon. Wala makita, dili makita diha ang tinuod nga pagkakristohanon igsoon. Diha makita ang tinuod nga pagkakristohanon ang sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo Hesus. Serve bisan walay balos. Mo-serve ta bisan lisod. Mo-serve ta bisan dili nimo kaila nga tawo. Mo-serve ta kay ngano kay mao kana ang kinaiya ato Ginoo.